Bye-bye. Oh! Aliti kay na ko ni habal-habal te. Nagda. Hi guys, majong buntag ninjong tanan guys. Ako na pod ni si Jinverse. At tumig merkado karon kay gisugo min ni Reverse ug ni nanay gisugo ming tiri o papalit og kanang Christmas tree. Kay mag-decoration kuno mi kay si tiri nagkujabid, naglawas. Mo nang kami na lang may ijahang gisugo, umalit kuno mi Christmas tree kay mag-decoration kuno mi dari sa bay. Unja guys. Kita-kita na naman ta dito sa merkado. Kasi kung lulipap nga, violet na lang go kabuk nga, lulipap nga. Oh, kisa. Kisa din ha. Ay namigkuan guys, sa balabal. Hala! Hala. Ningilak mas kuan. Mauban. Kabang. Kabang. Sino mo kanya kuha ng balabal? Ari sa mi. Bonto. Na mo danig na balik dyan nga Christmas tree dani. Ima mo kuno ni dako na tindahan dani. Pero wa mong kuno balik dyan Christmas tree. Adto jud dani gindulman. Dam na pa ba tay Christmas tree si baba? Na ako no. Na may tindi na dani. Amo sa karami dari si babaw. Makita pa mo Sige. dihag mga kuan. Dari ko na mi si babaw guys, kina ko no dari mga Christmas tree. Ganapon mo yung mga kuwan pang dekorasyon Ako na na sa ubos. sa ubos. Wala na din. Wala ba din na ang dagko ko na yun. Oh, dagko na. Oh, Ay, sunday mo. soon mi ate ko. Hilig din mo mga kuan. Na ako sa Cebu na minju. Karon pa kaning uli. Kay ana lagi may magpasko sa Di bay. ba kuan og mulakaw, mularga sa Kuwan ispas sa kay barko Ispas ispas. Oh, ispas so kanang vaccination. maora. Maoray kinahanglan. Aw, why na in. Wa na. Di lagi ta ma-stranded di nga na. Di na. Diretso na basta. Mo lagi mo Vaccinated ka. Iya. Pa kag ispas. Maoray kinahanglan. Okay ra ta na video. Kay namong giuban kay maisip. Di uy nga mo ito. Manong mag-video ko manang video ko kay kasi. Maisip Okay ba? ra. Ay, Ano sabay mo nga? Michelle. Lel Sakura. Salamat ha. Kani ko no. Taas. Masig mabog naman ti. Lagpas tao. Gamay agilang Christmas tree. Jagi suko kay taas man. Lagpas tao. Jawan. Nangita na naman may matumi sa gindulman. Pwedani guys na ay ila. Mga gagmay man. Hari ko no dari speakers tindahan. Katong may dapat tanaw na mo. Naaba. Dagko mong gitangita. Merkado sa Lisya guys. Diyan namin sa kuhan guys. Van. Adong may indulman. Kuan guys, gindulman. Yan ay mga Christmas tree. Kanan na niya. Ano ba? Kanay po, sakto yun. 700? Na, lagpas tao. Sakto din eh, lagpas tao. Kay mama ni Gitogo, lagpas tao ko nung kadakon. Ay, dito sa merkado, gani, ingan nila ito ka. Daka. Ora mo ko na nilang pang dekorasyon silang Christmas tree. May lain. Atos merkado na lang ti. Nanaw ta dito. Yan ay mong paliton, no? Christmas light. Kiwa man sila pang dekorasyon na hubtan.
kuan guys, merkado sa Gindulman. Ani rami na ni mamalit ko. Buwad po. Buwad may papalit ni nanay. Asa yung mga buwaran na ni Dapit? Ha? Dani? Nilamas? Asa yung juday? Pila yung kuan? Lamas? Balik ni ate guys, nagkatawa mo ang napalit nga. Okay. Kuan man, naay damage. Wala mo napantay gani habang naay damage. Muna mong ibalik. Nana sa ate guys to agalakaw. Idawat. Ha? Idawat. Gibayluan, gibaylo kay mga gubaon maglaman kanila lang gibaylo. Butan na mas Agi bayluan. Kanina mo ko nagibaylo guys na. Ha? Kay gani midyas man tong adako. Diyan nami sa merkado sa Lisya. Mapit kami dari kidari rami mamalit sa gisugo ni nanay nga mga lamas. Kanang buwad kay dito sa Gindulman mahal kadyo ang ilahang kuan. Baligja. Sa Gindulman minang nakapalit. Sarad. Kana usiran na kay matabo Pila man yung library pila man. Nagpila na isa kinana. Tag 35. Glo. Puro rapuwa. Pakuan na pud glo. Pa tawara pud bi kay daghanan man namo. 45. Amo mang daghanan ja. Pando alaman da tag 40. 40 laman niya, 30 rin kuan, spread. Si kuan nakita na makabili balahe. Kate floor. Oh, Ja, ari sa mi daghan kami salamat. Salamat. Salamat sa inang yuan. Dari sa mi. Bye-bye. Nagate. Ni guys, padung na mi uli. Hi guys, dyan na mi sa Balhaban. Uli na pud mi sa puti. Namora to guys. Nakita na po dito nakabot sa bahay. Dyan na mi sa bahay guys. Nakauli na mi. Mas manang gadujan-dujan. Laban di mong oh. Luy lamang ka. Hindi na makagtambaw. Nga na na ilulipap. Pili alam ang color sa lollipop. Kado ni sa Christmas tree. Salamat Mama Deden. Tulo ra day mong napili day. Kay Mama Deden. Kiss ni Mama Gigi. Kanina 1 in kapins. Ay guys, dyan na miss bye guys, nakauli na mi. Dyan nakapalit na dyan may Christmas tree. Daka ning Christmas tree ha, taas pa ni namo ni Ate Ruby. Dyan guys, mo ni pang papalit ni nanay. Sabi ni si Ate Ramay nagsidso dito ra mo kusdap ni naguwat. Kay dagan mig bit-bit-bit. Wala ahos ug sibuyas. Bujas, Ahos ug buwan. ahos, Lagi buwad. karot, na buwad, maura. Ipapait ni nanay o katong gatas. Nang isdara na maglabay-labay. Kay kada adlaw na may mga labas nga balik dyan dani. Malit na lang ako sa mukha og labas. Ang kaning buwad, gi-stack ra dyan ni. Kay si patay, mangitag buwad. Diyan guys, mga sami guys, karang butasan sa Christmas tree. Lagan pa na ikuwang na buwak. Kay nagsuri-suri may ganas lungsur. Wajid may kita. Hindi ako na-restas dyan. Restas dyan, nagtawag kay na nangita ko na ako na ning classmate. Sama ni. Ha? Hoy, ginoo ko gang. Jarag ba? Grabe siksihan lagi ka dyan. Ana. Hanggang kababata nga classmate. Pag sarito, pamungani? Mapa. Sige ka. Naaras daw. Wag akong tunan ko. Mutog mong litaw. Wow, ako ramang isa ning uli. Mao na yang kuan guys, kababata nga classmate nga rar baga dyan ka kugihan ka dyan. Sus, Mario Sip lagi. Adyo sabak kay may bawanta. Salamat sa pagharin. Di, ning hapit ko kay nakita ko si mong po. Sinanay may signal. Salamat. Diyan, yung bata. Ang dakit ng buyag. Anak ko na. Sabi ka ng singat. Mula banta ko lai na tulari sa kumawong. Subay ko, uwawon. Bigla. Ano sa mga tamandan? Yan, ikamas ko? Makalipay ba dyan pa ning mag-classmate pa? Nagpaladyo man o. Nagpaladyo. Tabukon pa pag dagat. Sa wamon magkauli. Kauli dani.
Samot na si Mado Risa. pa ni kay nasibo sila. To. Kano sa mga Mato lagi ang takon dyan, mauwa mong kumuhat ko dito. Toy kawawan. Mo kuno sa tawag ang tako. Lunes. Pila ba yung bata? Tupat. Grabe mga bata ni murar pag dyan mga manghud, mga Labog gwapo. pag-idza. Habog na pag-idza ha. Inusara. Masara sa bukra. Isara pagahua kay wala lagi gwapo ko na operahin. Twitter naghanan ta pagahua. Yung 60 naman kasi kagtawin. Yung dako naman kadas ni Gamay ko kay nag-diet. Muad to na ko kay gabi. Ina. Para dyan na ang lipadya guys, kay gyari ko sa classmate. Salamat sa Diyos pag-ari. Aray na ko ha. Salamat ha, pag-amping. Ay, kuha na to na si Larissa. Bye-bye. Pakuhon. Taas na ni ka.